Sunog sa tagbilaran, gubot ang naingnan. May olbok katong kalayo, hapon sa alas 5. Atak mga tao sa tindahan, kita mo rombo. Matadiro, way Carson Selyo, ni daga ni sumbong sa bombero. Mibulhot na ang bombero, purot-purot pa ang trambotso. Nanaplin ang mga tao, nanggiguyod na o kaldero. Ambag taga-bombero, mga pulis na'y nagmaneho. Ang tubig pabuot og sidlit, kaysa poste ilakining gikapit. Mikatay na ang kalayo, hospital maoy girombo. Masakiton grabe kaayo, sa katrikado ngagpanglokso. Abtik mga masakiton, kay kamonay sonog-sonogon. Masakiton ga koros-koros, ang obanidagan gataban og dextros. Tambal sa masakiton, ang katriray asonogon. Kay bisan on sa kagrabe, maning kamot silang malibre. Masakiton nagpatugtog, kay wala na hadlok sa sonog. Ang uban wala mga tulog, kay ilang ihi nang ibara sa bantog. Masakiton nang giboyod, nanagan sa bintana ng laktot. Ang doktor wala na tagda, sa operating room gabanda-banda. Masakiton uban gihubak, nang losot sa bintana og nangambak. Masakiton unta naning kamot, ang operasyon mauna po'y nabot-bot. Doktor gahinoktok, kidoon sa pasyente o gibokbok. Ang uban gapuhinanok, kapaabot nga tiwasan og loo. Ubang masakiton ng isinaw, kay nadaot sa tik-tik linogaw. Pag-aksyon sa ginhawag kabugto, ang otot maoy nanimaho. Solong taga-purinarya, ang minatay bangwaan og impilya. Kay inig abot sa tag-iya, ligoon na lang og bendita. Ang minatay gisinay na agbanlon, kay mo sakay na konohay og porlon. Ang minatay kalit lang ning bangon, kay daghan pa siya og bayronon. Ang minatay kalit lang nabuhi, kay nakalimot pagpangihi.